Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon og "Ginoo sa to ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta." Ang mga tao karon sa yuta dinis kalibutan ganahan gyud bag-o. Mao na ang ato mga balay bag-o, mga pintal bag-o, mga infrastructure bag-o, mga asawa bag-o, bana bag-o, colors buhok bag-o, kilay bag-o, colors naong bag-o, trabaho bag-o, cellphone bag-o, computer bag-o. Ana, ngano man? Tungod nga sa Espiritu Santo, kining Espiritu Santo mo bag-o gini siya. Pero ang tinuod nga kabag-uhan kanang makapalipay sa Amahan. Kana bang makaingon ang Amahan, "Kini ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanila." Lingia ang imong tupad. Ingna, nalipay ang Amahan anang color sa imong buhok. Ana, nalipay ang Amahan anang imong kilay ron. Anang imong pilok nga gisumpayan. Ako kadaghan na jud ko nagkasal nga ang pilok sumpayan, matangtang man na siya. So, ako na lang ingnon ang kaning daganon na sad sa katong kuan, tig-atiman, tarong-tarongon. Dugay gihasulan man jud ko, sige tangtang naman. Ako la ingnon ang bana, kuha ara ng pilok si mong asawa. Kuhaon bitas bana, suod bulsa na ko nga mao na kuan. Sige sumpay-sumpay. Kay ganahan lagi tag bag-o. Pero kanindot unta ang mubag-o nato mao ang Espiritu Santo. Matod pa diri sa unang pagbasa, "Ayaw na mo kaguol, gipasaylo na ang inyong mga sala. Ang inyong silot gihunong na." Kinsa may nagpahunong? Ang Espiritu sa Dios. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang po dinhi nga kitang tanan pinaagi sa Espiritu Santo nahimo na gid tang anak sa Ginoo. Gibag-o gid ta. Gipapas ang atong sala. Dili tungod kay angayan tang tagaan sa Espiritu Santo, kung dili naluoy ang Amahan kanato. Kay bisag unsaon pa natog panindot ang atong kinabuhi, mga igsuon, basta wa gani ang Espiritu Santo, di gid na munindot. Mag-anam hinuog kabati. No, tinud-anay gid na. Basta way di tagiyahan sa Espiritu Santo. Mao na bisan gani si Kristo nga siya na gyud ang ikaduhang persona sa Dios, midawat gid siya sa Espiritu Santo panahon sa iyang bunyag ug diha pa gi-declare sa Amahan, "Ikaw ang pinangga kong anak ug diha kanimo nalipay ko kaayo." Pagbunyag sad nato, gihatag sa Ginoo ang Espiritu Santo. Nya paghatag niya sa Espiritu Santo, ang ato sang mga naong nakapalipay sa Amahan. The same words ang iyang gi-pronounce. Wa lang nato madungog, pero pagkunsad sa Espiritu Santo, gilipay dayon ang Amahan. Muna siya. Nakaron, unsa man diay buhaton sa Espiritu Santo nato kung mukunsad siya? Kusog ra ba kay na, labi na mga charismatic, kusog kay na moingon, "Kunsad Espiritu Santo," di ba? "Kunsad nagampo ako." Ako sang maminaw ana, sige, pakunsara, tanaw nato. Kaya ba nimo? Unsay unang buhaton sa Espiritu Santo? Magda siyag kalayo. Iyatang sunugon. Sunugon. Kanang kalayo, mao nay mosunog sa angay masunog ug moputli sa dili angay masunog, sama na mga bulawan, diamond ug uban pa. Inig agi anas kayo kadtong tanan nga dili bulawan. Masunog to, mga wagtang to. Ang mahibilin, ang tinuod. Pasabot, inigkunsad sa Espiritu Santo, mulutaw dayon ang kamatuoran. May kinsa ninyo dinhi ang musugot nga kunsaran sa Espiritu Santo? Taas ang kamot. Unsa man day mo gibunyagan mo wa? Kinsa ninyo dinhi ang nabunyagan na? Taas ang kamot. Nabunyagan ba? Nabunyagan. Oh. Ngan aw kamo, wa pa mo, Brad. Mga tiwasono na mamugnaw, wa pa mo bunyagi. Gibunyagan ba kanang nabunyagan ba sa atong bunyag ba? Be, taas kamot be, nagduda naman day ko ani. Di man tingin mga Katoliko ni. Sa Katoliko mo? San di man mo isa o ana? Aram day na. Unya gipangutana kinsay gustong kunsaran sa Espiritu Santo. Way mo isa. Pagbunyag lagi nato ni kunsad ang Espiritu Santo, mao bitang nalimpyo ta ang atong sala gikuha kay kanang sala di man na originally attached nato, hinatag na siyawa ang sala. Dili na mao ang image and likeness of God. Mao nang gipapas nas bunyag. Nakaron unsa may atong misyon nga gibunyagan man ta, nahimo naman tang sinagop nga anak sa Ginoo. Ang atong misyon mao ang pag-maintain ni anang pagkaanak, kanang atong pagkalimpyo. Ngilingya imong tupad, ing na limpyo pa ka? Ing na ba? Limpyo pa ka? Nya unsaon man aron malimpyo ta kanunay, inigbunyag nato unsa man naatay panaad nga himuon. Dunatay unom ka saad nga kinahanglan atong tumanon hangtod ta mamatay. Og para natong mga dagko, kita maoy unang musaad ana. Mao na inig pabunyag ninyo sa inyong mga anak, sa di pa na ihatag ang bunyag sa inyong anak, muingon usa ang pare, bag-uha ang inyong panaad sa bunyag. Unom na kabuok. Kinsay naka-memorize, duol diri kay ako mong tagaag 100 pesos. Wa mo ka-memorize na. Oh, mao na mga matay na lang, wa katuman sa saad. So unom ni kabuok ha. Unang saad, isalikway ang sala. Isalikway ko ang sala. Ikaduha, isalikway ko ang tentasyon ug ang pagpaulipon sa sala. Ikatulo, isalikway ko ang yawa nga maoy amahan sa sala. Gi ko no be, i-repeat ko no. Tulo na kabuk isalikway. Ready, go. Isalikway ko ang sala. Isalikway ko ang tentasyon ug ang pagpaulipon sa sala. Isalikway ko ang yawa nga maoy amahan sa sala. Kinsa ninyo ang nakatuman aning tulo ka saad? Taas ang kamot. Na nitubag ng yawa sa usahay. Oh, kada adlaw ato ning puy-an para di mo balik. Timan igid ha. Kada adlaw naa di ko'y tulo ka buok isalikway. Oh, ana ha? Isalikway ko ang sala. Isalikway ko ang tentasyon ug ang pagpaulipon sa sala. Isalikway ko ang yawa nga maoy amahan sa sala. Na ika laing tulo. Laing tulo. Motuo ako sa Dios Amahan nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ana ha? Motuo ako sa Dios Amahan nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ikaduha, motuo ko ni Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, natawo, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw ug naglingkod karon sa tuo sa Amahan. Kasagaw man na. Mituo ko kang Hesukristo nga natawo, nagantos, Namatay, gilubong, nabanhaw ug karon naglingkod sa tuo sa Amahan. O na ikaduha, ang sunod, motuo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga Katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa kinabuhing way katapusan. Ayay, lisura. Ama, mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga Katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa kinabuhing way katapusan. Oh, mao na siya. Mao ni kaning tulo naa ni sa atong profession of faith. Ato lang gi-summarize. Gay ko na be? Ready? Go. Mituo ko sa Dios Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ko kang Hesus Kristo, bugtong anak napadin bugtong anak sa Dios, natao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos na Katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, napadayag usa sa kinabuhing dayon. Amen. Mao na siya. Ge, tingba kuno ng unom kuno be. Okay, ready? Go. Ay, gapataka na wala mo. Sige, atong swayan ha. Ready, go. Isalikway ko ang sala, isalikway ko ang tentasyon o pagpaulipon sa sala, isalikway ko ang yawa nga amahan sa sala. Mituo ako sa Dios Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ko kang Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, natao, nagantos, namatay, gilubong, nabanhaw, ug naglingkod karon sa tuo sa Amahan. Mituo ko sa Espiritu Santo, sa santos nga Katolikong simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing way katapusan. Kini siya tanan, mauni ang mo-check sa atong mga hunahuna, pulong ug buhat matag adlaw. Kining atong mga hunahuna, pulong ug buhat nakatuman ba niining unom ka mga saad sa bunyag? Wa gani katuman, nakasupak gani, ayaw nag-idayon or hununga na nga maong hunahuna, maong pulong ug maong buhat, kay wa na mahiuyon ni ana ang Amahan. Panalitan, imong pakuluran imong buhok, i-check, nakatuman ba na sa saad? Nagsige mog premarital sex sa imong uyab, nakatuman ba sa saad? Wa na kay rosaryo-rosaryo, wa na kay simba-simba, wa na kay kumpisal-kumpisal, nakatuman ba niining unom kasaad? Sige kag panglibak, sige kag dumot, nakatuman ba niining saad? Gidumtan nimo ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, nakatuman ba niini? Or sige kag maintain anang imong kabit, bisag sige kag simba dinhi, sige sa kag kabit-kabit, nakatuman ba aning unom kasaad? Sige kag palit og slat, bisag wa na kay kwarta, mo palit gyud kag slat, mangawat gyud ka aron imong joke, joke. Ana, nakatuman ba niining unom kasaad? Pareha nang rally karon ugmang adlaw, magrally ang Iglesia ni Kristo kay ilang Ipalayag nga supak sila sa impeachment nga pagahimuon sa Congress o sa kanang gipropose sa Congress against sa atong Vice Presidente. Nakatuman ba na niining 6 ka saad ang atong pagsuporta o ang pagsupak ni ana? Ana ba? I-check. Kini karong rampant nga korupsyon sa atong gobyerno nga dayag na gyud kaayong gipakita o gikommentaryuhan sa atong mga batid nga komentarista, mga matinud-anon nga komentarista diha sa atong public kaning services. Nakatuman ba ni sa saad? Kanang wa nimo pag sulti, kanang imong pagpakahilom tungod lang kay gitagaan kag pabor sa mga taong kurakot kayo, nakatuman ba na niining 6 ka saad nato? Sige, i-check. Kanang imong pagsigig patato, siging patato, nakatuman ba na niining 6 ka saad? Kanang imong pagpuyo-puyo, way kasal, siging tinukhangay, nakatuman ba niining 6 ka saad? Itudlo ni mga ginikanan sa inyong mga anak gikan sa pagkatao hangtod inigkamatay ninyo. Mao ra gid ni ang atong misyon. Mao ni ang gipakamatyan ni Kristo, mao ni ang gipakamatyan sa mga santos sama ni San Vicente Ferrer. Sige tag ingon ni Santo Niño kanamo, "Maluoy kaunta kanimo nangilaba." Ang respond ni Santo Niño nato, "Tumana ang inyong saad sa bunyag kay ako sa nang gituman." Matud pa niya, "Wa ko'y laing gibuhat, igo ra kong nagtuman sa mga sugo sa akong amahan." Ug nahimuot kaayo ang Ginoo niya. Sige, lingia imong tupad, lingia ba? Ingna, "Sugod karon." Sabat nako, "Nasugod karon ako na gining memorizon ang 6 ka saad." Ingna ba, ingna, "Sugod karon ako na gining memorizon ang 6 ka saad." Ana nya tubaga sad inigsulti, ingna, "Buhata pod." Ana ano, buhata sad ay la pagsing memorize, buhata sad.